Tayo sa Agent Boyet, be. Taysa, diri ka. Saman. YouTube ba nako ni dapat ko maguna. Ay, galas. Sorry, Agent. Unsa naman ka paminaw? Saman. Kailangan matarong na gyud ning episode ha. Kailangan makuha na gyud natong babae. Ay, kabala ka. Copy? Tayo sa Agent Boyet, be. Saman. Karon pa ko nakapansin. Nga. Nganong nga naman imong buhok? Ay, galas. Daw, di pa buhat ako ni gahapon. Si Quintay bayad ani. 50 rin bayad na. Tara. Lahi na po din mo ang suot. Ah, ikaw manggahit tanaw. Lahi, manggana imong suot, oh. Tama dahil no, na telescope. Ay na nagguna ng Agent Boyet. Ang importante, makaproceed na tayo sa next location nga giingon ni Sarge. May pa. Tara! Sabi ni Agent Boyet! Galas. Go. Batong! Apil na ni! Tanglad! Usaman ni! Kapayas! Napay malunggay na unsa man ni si Agent Boyet! Parasa man ni mo! Ay, ni si Kalampag da. Baka makita na ni mo na ron. Pag paniud to ni mo na, Ang paniud to. udto naman pod good. Nagingon nung taka. Nga naman. Tara! Tara, Lidri! Tira na ta! Awa na. Sama ka, magingana, di ka dapat kumplito. Abay ka na. Tagilong kay madanggan tas na iya. Nga naman, day. Pero kumplito yung panood to. Unsa ko kuha ko ang Ricardo. Tara, dali. Agent Boyet, Oh, saman. nanat adre sa balay ni Sarge. Ipa-check na to na kung kinsa gyud nagpusil nimo. Ano si Charles Bell? Patsik ko ni mo na, Agent 3. Si Sarge lang ang daghan kay kaila sa tanang batalyon sa Pilipinas. Halos tanan na uyab na niya sa mangka. So ipa-check na to ni. Sa'yo na uyab niya. Kadungog si Sarge pabutan ta granada diri na. Go. Ipa-check na nato ni. Bago ta kita pa'y maunay diri tara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfect! Nagul sa mga exercise? Sa exercise, masa-masa ba? Nga to na din mga exercise from Sarge. Sarge, nakoy toyo nimo. Kung sa'yo mong tuyo, Taysa, kinsa man eh. Agent Boyet, kauban ako sa mission Sarge. Agent Boyet, ganahan ko sa yaba, bagay asset. Gani, mo gyud akong ginabala no. Let's go. Lahi pa ato Sarge. Kani Sarge, makita ni namo dito sa may sapa. Kini, Mo na ang gigamit pag snipe sa iya ha. Basin nakikaila ba nga Mao ba? nagmamayari ana. mugyod. Kailan, wako balo. Ipacheck na sa laing kampo. Wala juga ka balo? Wala. Pula si mga pixel tree. Ha? Pula kayo. Wala na, ay bags lang ako. Basin sana sa disturbo Sarge. Okay, Magpadayon para sa iyo. amping mo. Sarge. Makadismaya Agent Boyet. Gani. Wala gyud kabalo si Sarge kung sa tag-iya ng barila na. Gani. Sige ra magani-gani diha. Oh, gani nga. Sige ra ko gani. Kay wa ko kabalo. Unsay angay na akong buhaton. Sige ra na Agent Boyet. Anyways mga ka-agents no, naba mo yung idea kung kinsa tag-iya aning baril? Pero time sa Agent 3. Mm. Pero murag nagduda daw kang Charles good ba? Ato nagduda mga Sarge. Katong pagpangutana gani nimo siya nga murag lahi mo jud ang paminaw siya bay. Dahil gud bitaw no, murag nagkon sa tuno nagduduwa sa tubag kung kinsa. Feel nako kay nadyo idea si Sarge. Pero atangi lang ninyo mga ka-agents no, kay mas exciting pa kayo ang mga sunod nga mga episodes nga mong buhaton para sa inyo ha. Kini siya nga series ang Agent 3 into Mission, gibuhat gyud namo ni nga Kapoy. Kapoy og Pero, daghan kitag sakripisyo. Naggamit sakripisyo. Pero okay lang para sa inyo ani mga ka-agents. Oh, and then sa mga nagapa-shoutout, shoutout sa inyo tanan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw aning nga series. And then katong utana nga asa mi nag-shoot, diri ra gyud mi sa amo ang lugar no, kay di pa mi pwede mo adtog. Mga lagyo. Sobra ka lagyo, no? Nga mo gamit nig mga ingani kay namin napangutan-an need jud siya og kanang permiso. Permit. Oh, so dili mi maka katong mga nag-demand nga
na mga buto-buto, Oh. na ka na mga dagko kayo nga mga senaryo gyud nga kanang car chase ana mga bukod-bukod. Di pa namo na mabuhat karon mga agents kay kailangan pag permit. Oh, pero- Then kulang pa mi og mga tao pod. Kulang. Kamo mga agents basin willing mo no na narami diri na himutang sa Purok-Liliwa, Barangay Kwambugan, Tagum City. Kung interesado mo magapil-apil sa amo ang adventure, pwede kayo mumato di sa mua pangitaan lang si Boyet ha. Magkinaunsa pangitaan lang si Boyet, Agent Boyet. Mutala mo diri sa Purok-Liliwa. Oh. I-contact lang siya, pwede kayo mumapil-apil pero pagkaon lang sa ang bayad. Oh, anyway. Wala pa TF kayo. Oh. Basta nakaiingon sa itong mga ka-agents. Nang akong kaingon lang sa inyo mga ka-agent daw, suportahan lang gid mi. Ay mo ka pala ka, pag abot pa na, suporta lang gyud ta. Ara lang yun ya. Basta tangin ninyo, sunod nga episode mas mas ginapa nindot pa gyud namong maayo, mas dagan ang action nga ginagmay, unya nay comedy. And syempre siguro humana ning episode mahibalan na ninyo kung kinsa gyud ang girl nga among luwason. And siguro pag humana ng episode mahibalan na to kinsa gyud tag-ian if naabay mag-traidor or naabay bagong kalaban. Mahibalan na ninyo. Ay bala lang yun na. So, daghang salamat. Shout out sa tanong pa shout out. This is Agent Ray and Master Boyet. Agent Boy.